Sa malamig malamig matay guto man magtuko ilit sa borsyo kay signay makaon dito nalibat ni akong mata ba sa gutom. Oh prank dansong dali sa matay istorya ta ba atong sa inyo kada signal luto dito ba naara ko diri dali sa ikot sa diri ikot sa borsyo diri ang magkantambay kay bang mingaw kay lugar diri nalagi ko problema lagi. So, saan po ng problema ni mo? Biyaan ko sa kong uyab. Nga naman? Tungod ani o? Ha? Na? Uy! Kadako ba na? O lagi? Pangata po ng gamay ba eh. Ay sige, graderasyon kay ako tininood na gining ako. Ay joke lang butong ako kay. Pakatawa lang ta ka ba? Ano? Nya usa pa may ingon sa uyab. Nya na lagi siya nga di daw siya pakasal sa kuwag di ni mo gamay. Sayo na kay natabol siya ay kabalaka kay na ako'y kailang albularyo. Mausong? Nya, maayo ka ng albularyo, so? Maayo, oy, kay kanang albularyo. Sikat na nasa ihang lungsod. Nya, mugamay ka ni? Mo, lagi na. Tao ba ni ko, anak dapit? O ta, basta pa ka na lang ko niya. Aw, ano problema? Basta maayo lang nino. O, ayo, lagi na. A few moments later. Asa man? Dira. Ayo. Ayo. Oh, unsa may ato bay? Luno nilo diha. Oo na, sulod lang mo. Ayo. Lo. May hapon lo. Uy, may hapon po. Nararami lo. Uy. Suligin kayo mo kay kung matiguan mo na nga ako itong mata ni na kay kumagat. Okay na lo. Uy, lingkod sa mo dong. Sige. Lo, salamat. Kung malagi kung bako na kayo. Hinay pre. Hinira mo dong kay pasensya na mo gid mo bayad lang ko dong. Kitsa may patambal ninyo. Kanilo. Ako lo Milo. Oh, okay, sige. Doon diri long. Isa lo. Diri ra mo lingkod sa bangko dong. Hinay ra mo lingkod dong. Hinay ra kay susunod ko. Kanino payag na ko mauna. Ang mong kamot dong. Uy! Kadako! Unsay kadako? Dako kay kag problema. Tinuod jud na lo. Mo ni ko diri kay patambal ta ko nimo ba. Wala namang gid. Wala namang gibaing nga mosugot sa ako Di man ka naabot man dinig 25 inches. Sus, kinuko kadako na ba di anak dong. Wa nagi musukulan na ba dong. Og nagi musukol bayot siguro. Ay kabala ka long. Buhaton ako ang tanan kutob sa akong makayas akong orasyon. Sige lang ato testingan. Pasensya gid kay lo kay kung kulay nang isa katulog kini lang isa. Sus kini ro marat ipitog gid kay ni kay sa kape nagtuig wa ko panot bras. Ayaw pagmukot. Ayaw pagpagyot, iikot imong lugot, ipagawas tanan panuhot. Palihugog tanaw dong kung ning gamay-gamay po. Isa lo. Palihug ko lang. Wala man lo. Uy! Wag yapon! Di na kini makaya sa kong gamot dong. Pasensya gid kayo dong kay katungod sa akong katiguangon, wa nagit kay igahom na urot-urot na gyud. Pasensya gid kayo gid dong. Isa ra gid ang makatabang sa imuha. Moadtong ka sa kabundukan. Makita nimo ang isa ka diwata. Hagaron nimo siya kasal. Tagaingon yag di ko makawaan ng imuha 5 inches. 5 inches? Ulong. Sige lo, mo hinahinay lang sa kulo. Oo, pasensya gid kay long ha kay. Tungod sa akong tagatiguangon long di na gid ako makaya long naman ang balpalong pasensya gid kay long. Okay ra na lo. Sige mo tulong ha. Salamat sa imong tambag lo. Sige long, pasensya. Mo hinahinay sa kulo. Sige lo. Sige. Uy.
Tay salong. Sa man, Ang bayad. unya nagmaayo ni Lumilo. Uy, tinuo ko. Tigwang nakukuha kita ko ni kwarta ni ron. No! A few moments later. Bukat lagi pre. Isa pre. Don, mau ka ning giingon nga bundok ni Lulumilo. Mao na gid ni pre kay sa tanang bundok akong nahibaw-an mao gid ni pinakahilan. Mao gid ni. Ay sige tanak kay murag bugat na gid. Tigat na. Murag mao na gid ni diri ba kay murag nanay nag-aso pre. Mao na gid na pre ba. Asuha we. Murag gid na tago sampai tago. Murag gid liwat. Lah, murag mao na gid giingon ni Lulumilo. Be atong duulong. Kisa man mo. Wala na'y daghang pangutana. Pakasliko diwata. Maluoy taon ka diwata. Pakasli taon ni akong barkada. Portal ramo. Diwata ko. Maong di ko. Di ba ningon to Lulumilo nga taga mo ingon ang diwata og dili ko. Mugamay na 5 inches. Di na diya tatong tanong. Daw? Lah, gamay yun. Gamay gud ay. Yun. Tulungan na to og ingon. Sige na diwata. Pakasliko. Pagagaya yung ulos animal ay. Kinig yung mga mortal yun. Gaya kang ulo. King nagdi ko. Tanahon na pala to. Napunta ako. Hala ka, di gamay na yun. Atong utron. Diwata, pakasli lagi ko. Gaya kang ulo. King nagdili ko. Dili ko. Hala, nawa ang diwata. At anong tanahon? Nawa yun. Aw, paayo hinoon. Sakto yun itong gaingon Lulumilo. Pero naapil ang tuhod. Anong kailangan kong gawin upang malaman mo